Sugo tingali sa maayong pamatasan, tuguti ko pagpaila sa akong ngalan. Ako si Father Christian James Mayol, na ako ron madistino diha sa Mabolo nga seminaryo. Nya ako kining gi-welcome nga imbitasyon o pribilehiyo. Mintras dili kaayo tantong busy pa sa seminaryo, ania ako nakig-uban kaninyo, agig pagsimba, pagpasalamat sa Dios, pagpangamuyo alang sa unsa manggani atong mga panginahanglan niining mga panahon karon. Arin ako sa akong pamalandong hinaot, dili kay ninako tas-on. Nagpadayon ang atong panahon sa Kwaresma o musugotag sa di sa sunod Domingo, Semana Santa na. Apan kumusta ta sa atong panaw sa Kwaresma, sud na sa 5 ka semana. Ang atong ebanghelyo karon daw lawom o makaingon ta makuti nga pagtuon, pagpamalandong aron ato yung matino nganong nakasulti si Jesus ni ining mga pulunga daw makahadlok man. Mga pulong dili dayon literal nato nga sabton, mga linyang tulukibon, kinahanglan pagyud tukion, mangutana ta, basa-basahon yun, nganong makasulti man ang Ginoo aning mga linyaha. Sa akong pagpangutana ana sa akong kaugalingon, sa kalisod sabton, nganong balik-balikon, unsa mangyoy nagpahipi ani nga mga pulong, naalay murag nakatandog na ako nga kasinatian ba? Ingon ana, putingali ang bation nato no, kung daw naay taliabot nga kalisod ba? Naay nakita nato nga kamatuuran nga di ta kalikay, di ta kalihay, nya bugat kainin ni para nato daw maratol ta. Nya kung maratol si tao mura mag, di ba usa naman ingi panawbi oy mo aksyon tag dili dahin ta masabtan kay naaligi tay murag natay gisagubang nga bugat nga pagbati. Ikaw ra may nakasway na pader o may labot. Kana lang nga murag naatay gidaladala nga bugat kaayo, naatay mga pasumbingay, naatay mga paliko-liko, di intenta ka direct to the point ba? Karelate mo anak? Ikaw ra lagi anak pader ay lalamim amo nga. Nga igsuon, kana lang nga kasinatian ba o kana siya nga pagbati nga bugat kaayo, lisod dadon, lisod ang pagdawat, maratol ta, nya, di ta mahimutang na ay mga pulong nga, di ta kadirikta ligidayon o istorya, kay bugat kaayo. And that particular kana siya nga punto mga igsuon para nako mao tingin ni gidaladala ni Jesus kay duol naman ang iyang kamatayon. Duol naman ang iyang kamatayon. Nya kung naata ani nga kasinatian mga igsuon
dili tingali necessary nga duol na tas kamatayon, kundi kasinatian nato ba nga naa ang bugat lisod nga kahimtang nga daw di denta kadirikta og ekspektar kay murag saon man nako pagsulti niya oy. Naa ni nga sa naataan ni nga kasinatian asamanta mudagan kang kinsa man ta magpakitabang ug dinhi nato kopyahon ang atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang pagkatawo naa say gidaladala nga bugat kaayo nga wa din siya kadirikta pag padayag niini ngadto siyang mga tinunan. Daghan pa siyang mga pasumbingay, no? Apan asa siya midagan, diin siya nagpakidabang sa mga higayon nga ingon ani bugat, malisod, na yung mga pagbati nga di nato masabtan, nganong na ako ani, nganong ako gipasinati ani. Asa siya midagan, asa siya nagpakitabang, wailalain sa iyang amahan, sa iyang langit nun nga amahan. Si tao midangup sa iyang isig katawo. Si tao midangup sa gamhanan nga amahan. Wa siya mangita og laing sulbad, pinaagig paghimo hinuon og lain nga problema. Diin siya mitabang, diin siya nagpakitabang unsa ang iyang matang nga gibuhat sa iyang nasinati nga kabugat sa kaugalingon. Dagan siya sa Dios nung amahan. Kita sa atong bahin, sa mga kahimtang nga malisod, ato bagyong daganan dayon ang atong langit nun nga amahan, unahimo na lang siyang panakipbutas or ikaduha na lang, kay nahinay ka naman, ikaw na lang ani, siya na lang katapusan. Mga igsuon, nining panahon sa Kwaresma, niining si manahuna na amoy nabantayan nga gipanabunan, kini buot tapahinumduman ni simbahan nga ang atong atensyon mo-focus sa Dios. Ang atong mga kalisdanan ni ining kalibutan nga nagdagan, wa tay laing kadangpan, hinaot ang atong makagagahom nga Dios. Sama nga si Jesus, nga sa higayon, daw lisod niya pagdawat, lamia balibaran ani, anong ako manggi mamatay? Sa kalisdanan niya, didto siya midangup, unakig istorya, ang Diyos Amahan nga makagagahom sa tanan. Sa ato utang bahin, hinaot, we call on God first and foremost. Didto ta magpalaban. Nya kun mo reach out manggani ta sa uban sa atong isig kataw, hinaot
sila instrumento sa Dios diha sa pagtabang dili unta nga musamot hinuon ang atong gisagubang. Kita sad nga duulan sa mga tao, sa atong isig katao nga dunay gibati nga kalisod, dili unta ta magpanuko, naapod unta ang kinaiyang Dios non dili nato. Andam ta maminaw, andam ta mutabang, kutob sa unsalay matabang. Apan di nato sila kalimtan, di nato sila diha isalikway na lang. Okay na ko, okay na mo. Sa pagpadayon nato, sa pagsuod nato puhon sa Semana Santa, dala nato ang nagkadaiya natong suliran ug kalisdanan, na para nato usahay bugat, dili tiaw, dili lalim, apan makakita unta ta sa pamaagi ni Jesus, diin siya midagan, sa kakinsa siya nagpakitabang, midagan siya sa Diyos nung Amahan na andam mutabang nato sa atong mga panginahanglan. Hinaot kita, dili mahimong second priority or last priority ang Diyos. Siya'y una natong kasumbungan. Ug kun muduol ta og isig kataw, hinaot si isig kataw usab unta mangupya sa kinaiya sa Dios, dili unta magpanuko sa pagtabang nila nga nagkinahanglan.